Maayong adlaw, atong hisgutan ang pangutana nga nagtandog sa usa ka komplikado nga politikanhong sitwasyon sa atong nasod. Nasaksihan nato dili lamang sa mga analyst ug political commentaries ang pagbuhi na sab ug usab sa impeachment complaint batok sa usa ka dakong personahe sa nasod nga si Inday Sara. Mura na og sirkos ang atong nakita nga buhion nila usab ang complaint. Mao gihapon, sentro sa complaint mao ang issue sa intelligence funds. Bisan pa man sa final decision sa Korte Suprema na unconstitutional ang proseso sa Kongreso. Gitira naman hinuon nila ang mga justices kay kuno nang hilabot sa trabaho sa Kongreso. Hinungdan nga mobalik na usab kuno sa sugod ang impeachment na mukaon og taas nga panahon ug mamahimong maabtan na sa kasikas sa politika nga magsugod na ang kainit sunod tuig. Atong mabalikan ang akusasyon. Tinuod ang Commission on Audit mihatag og notice to settle sa suspended and disallowed items ngadto sa Office of the Vice President bahin sa 125 million nga confidential funds o sa Department of Education. Aron masabtan, ang notice to settle nagpasabot lamang nga ang COA nakakita og kulang sa mga dokumento o sa paggamit o gi-require ang OVP nga i-justify aron mawala na sa ilang audit observation. Apan kini nga COA findings angay kamong masayod kabahin lamang sa normal nga proseso ug komon sa tanang mga ahensya. Gani bisan nihatag na ang COA sa iyang notisya nga wala sila nakita nga kahiwian ug kung do naman mamahimong ang Commission on Audit mismo ang angay nga mopasaka. Apan ang kontra sa Vice Presidente nangusugayod nga ipadayon ang impeachment. Samot na sa labing bag-o nga planong impeachment complaint gikan sa grupo nila ni Dilima, Trillanes ug mga leftist groups nga masamot kayabag nga complaint sama kuno sa pagdawat og suborno gikan sa drugs ug ang witness nga questionable ang background. Ang akong punto nga ang mga nangusog sa impeachment ni VP Sara dunay lain pangatumong sa ilang gihimo. Nakita nako nga ang primerong tumong dili na gayud ang pagpapahawa kang VP Sara sa posisyon gikan sa iyang pwesto. Tungod kay nagkamubo na ang panahon nga mulampos. Ilabi na nga magsugod sila sa uno sa kinatibuk-ang proseso. Kay ang Supreme Court doon na may desisyon. Ikaduha, ang pagpa-impeach sa usa ka Vice Presidente nga dunay lig-on nga suporta sa mga tao, nga dunay mga taas na nga trust rating, talagsar gayud kana nga molampos. Tungod kay ang mga politiko mahadlok sa political backlash, ilabi na kung popular sa katawhan ang ilang kontrahon sa panahon nga umaabot nga eleksyon. Apan ang mga posibleng tinuod nga tumong nga akong nakita mao kini. Tungod kay gamay na lang ang posibilidad nga mulahos ang impeachment. Ang mahimo sa ilang complaint mao ang pagguba sa pangalan ni VP Sara. Ang paghimo og impeachment complaint usa ka estratehiya nga mabutangan og di maayong political record si VP Sara ilabi na sa 2028 nga kampanya. Duna pa ang impeachment strategiya sa mga politiko isip leverage aron makakuhag pabor gikan sa administrasyon na gusto mo pa-impeach sa Vice Presidente sama sa pagpahimutang sa mga aliado ngadto sa posisyon ug suborno nga ilang gikinahanglan panahon sa kampanya. Ang impeachment gamiton sa pagpangdaot tungod kay nagpabiling potensyal si VP Sara nga strong contender sa presidential election sa 2028. Ang impeachment gamiton aron magpabiling naay negatibong istoryahan ang media kontra sa Vice Presidente. Apan baya dinhi usab nato makita sa impeachment ug masukod ang loyalty sa mga politiko. Kung kinsa ang magpabilin umubiya sa political coalition. Karong tuiga mao ang critical nga paghan-ay sa puwersa sa 2028 national election. Buot na kong ipasabot nga ang planong impeachment ni VP Sara nakahikot sa 2028 presidential election. Di na kinahanglan ang komplikado pa nga pag-analisar tungod kay bisan unsaon og tabon kining tanan nakasentro sa pag-neutralisar sa usa ka kusgan nga kandidato. Si Sara Duterte giisip gihapon nga usa sa labing dominanting contender sa 2028. Ang impeachment ug ang pagpadayon sa investigasyon bahin sa iyang pagdumala gamiton lamang aron paluyahon ang iyang strong leader o reformer nga imahe.
Ang estratehiya mao ang paghimo sa Vice Presidente nga mahimong liability imbis nga strength. Apan naapay mas lawom nga intensyon. Ang malawom pa nga intensyon mao gayud ang pagbuntog sa pamilyang Duterte ug ang iyahang faction. Ang mga lakang sa impeachment batok kang Sara kabahin sa mas dakong paningkamot sa naa sa gahom sulod sa administrasyon nga matangtang ang influensya sa pamilyang Duterte sa politika sa Pilipinas. Labi na sa panagbangi tali ni Presidente Marcos ug sa pamilyang Duterte. Sa laktod, bisan tuod ang COA clearance, magamit isip depensa kontra sa impeachment, ang politikanhong pakigbisog dili bahin lamang sa teknikalidad sa audit o mga questionabling akusasyon, kabahin kini sa pagpahimutang sa narrative, pagmaniobra alang sa 2028 ug pakigbisog alang sa pagdominate sulod sa nasudnong politika. Kung mulampos man o dili, makita nato sa mga umaabot nga mga panahon. Depende sa reaksyon sa publiko ug sa kaugalingon nga pagmaniobra ni VP Sara ug sa iya mga aliado hangtod sa 2028 election. Mao kini ang akong baruganan. Kung nakaangay kamo sa atong diskusyon, buhangyo ako na i-like, i-subscribe o i-follow o pag-comment kung unsa ang naa sa inyong mga hunahuna. Daghang salamat.